Aton sa Bulacau, dili ko kabasol sa publiko nga idawit ang among pangan kay once we talk about roads and sidewalks, that's our mandate. Pero honestly, wala gyud tumuagi sa atong opisina ang organizer to secure permit para sa nga ila tong buhaton. Unya ako sang iklaro, gi-review gyud na kog maayo ang video nga atong nadawat. Dili CCTO personnel ang naanangaon, no? So kung review mo makita maubitang gisulob gyud din ako akong vest kay this is our official vest. Dakog kalahian sa naay enforcer nga nag-vest, dili to siya CCTO enforcer. Tanod to siya nga nikaon, pero di man siguro sa usa ka tanod nga nikaon naman to siya. Wa man ibawi ko siya bagyo gasira. Ang liable nga manubag yun ato ang organizer nga nung didto yun siya nagpakaon. So sa mga advice nimo sa para di mausab ang hitabo sa advice nimo sa publiko? A day after katong incident, during our katong Monday meeting namo with the department heads, ako yung gipanawagan sa akong mga kauban kay aduna man mga activities padung sa Pasko nga gihandled by different departments, no? So kung ipanawagan ako mga department heads, like for example kung pananglitan aduna sila plano nga mag Christmas party, ayaw lang taon sa dan aron dili na sad nga kuan na sad maapil na sad ang pisina sa CCTO, not on the roads, not on the sidewalks. Any kind of obstruction basta naa sa dan amo gyud na siyang tulubagon. Unya any kind of obstruction gidili gyud na siya sa balaod. Aduna gyud ordinansa nga nagdili ni ana. So lain man paminawon nga kamo naglingaw-lingaw at the expense sa publiko nga wala magagamit og tarong ang karsada kay tungod na risgo sad nila ma'am kung may mga disgrasya. Correct. Risgo sad imbis mangaon mo nya nabusog na hinon mo aduna unya way break diha kalit og haguros diha, di ba? No. So risgo gyud both ends asa dapita, both sides asa dapita.